legal nga relasyon. Oh, Yes. Pila na katuig ang legal nga relasyon. mag 4 years na. Sugod yun na sa first day nakabalo ang ginikanan o dugay pa. 1 month. Asa ga sugod ang relasyon? Namo ko uyuan dito sa Kwan God, sa Daro. Dayon, nakainom ko ba din? Nakita na ko ni siya. Yung kainom, unsay nakita nimo? Diwata. Hubog kayo o hubog lang? Hubog kayo gyud. Katulog pa man gani ko. Before ka nakatulog, ang imong nauna-huna siya. Nakita na nako siya before na ko nahubog na ko, nakatulog na ko sa balas ba. So pag mata nimo, siya imo na hinumduman pod. Then gi-add din ako dayon siya sa Facebook. Unsay imong giingon? Akong gingnan nga, pwede ba ko nga mangligaw siya dayon. Agad-agad, wa ka nang imigo pa? Dito na ni, wala na. Wala liko-liko. Nafukan gyud ka na love at first sight, bisag na hubog. Pangutanan ako siya, na siya pwede man kung mamisita dayon pagka kuan. Namisita rin ko sila dayon. Tuod-tuod pa pod nimo giando siya. Dili man dayon kay at first dili pa man ako siya ganahan like ano ra good try lang ba. Ay mo rang gihatagag chance nga maninguha siya. Oo. Usa din unang nakita nimo atong hubog ka. Ano kayo ni ko, look, gupagan ba yan? Nangutanan ko sa yung ayan nga. Kasi ngalan na, Regine mo no. Ako makayon ko, mura magparag yun sa kuha kay. Maura ning makabago sa kuha kay. Bisyoso ba ko palahubog. So karon wa nakagahubog. Wala na kayo. Pero kung makauli ko sa mga mahubog, yung taman. Pero usahay ra dagay pod. Oh, sayra. Dili kay ko gainom kay taga Mindanao raman ko. Unsa may mga rason nga nung naganahan po ka na niya? Kung nakaiyang humor. Kusog magpakatawa nimo? Yeah. And then unsa pa ilang rason? Ambot wala na ako. Ay humor lang daw. Buutan na po siya. Kana tapos mura. Ingon ba siya nga mura kag juice? Yan niya. Para namang kansa ko. Tubag. Ay gwapo. Basta murag na pugos raman tali ni. Dili pud. Pero at least ang importante na kauyunan mo do ano. So hangtod sa asa pa kaha ni nga relasyon na. Mao na gid ni kay nang murag ipatunga lang na mamong kuan ba. Milig mo siya ni kuan simba. Ning ganahan po ko saya kay. Kung mag-away may moduli siya sa Ginoo, dili sa lain ba. Basta Ano importante no kay uban mag-away gyud mo. Mo na yung mga mag-comfort gunuhay. Comfort, inom-inom, pero wala na Lain pulos. na. Mas mayo na sa Ginoo na lang ta mga tabang sa atong problema na usa ang laing tawo. Di ako sa po nagdugay ang mga relasyon. Pero nasulayan ba kag lagi patagay gyud kasi muyab? Mirando ah. Okay ra. Wala ko gainom like Kuyugan na rin mo. At least ikaw mo'y kuyog sa inom. Ikaw di ko po gaganahang imuyab mahubog. Dili pod kay basig. Ikaw ra dapat mahubog na ending. Siya mo'y muhatod ni mo noon. Mo na itsada. At least uyab mo'y muhatod. Mo na importante na. Ikaw hantod sa asa pa man eh. mao na ni. Mo na ni. Mao na ni. Mauna ni basig Oo na ni. magbago pa. Ay, ayaw po. Basig magbago pa siya, basig magbago pa siya. Ayaw, pod. Pangunahan ng kinabuhi. Ang importante ang karon manggod. Na wala ta kabalo unsay mahitabuon niya og ugma, pero ang importante ang sa karon. Sige, mensahe na lang sa usag-usa. Kung malayo mga ko mag-amping ka pero may dili ka magpayabaya sa imong kagalingon. Ikaw Raisa niya working student manguni siya god niya maluoy ko sa iba. Kanang mamalayo kay tungod sa trabaho. Oh, mag-work na mo karon na bulan. Puhon kaluyan. Para po na ninyon duwa no. Ako naman siyang gignan nga if ever nga kailangan nimong tulong naraman ko pero dili po niya unaw-unahon nga magunsa ko dito mamay or trabaho man ako kan kay na po dito ang mama po nya gimingaw lang po gusto ang mama ba. Shout out din sa akong inahan niya nga gimingaw na ko nimo. Wow, istorya. Sige, kuha na lang reply na lang para sa iya. Ala ako na maingon is magamping siya dito kay bisag nga na siya proud man japon ko sa iya bisag mo niyang gipili. Ako lang is magaman na ka dili siya mabalakan ako diri kay okay ra man ko nara ko always funny. Kanara. Oh, I love you. I love you too. Hilig po diyo. Pwede ba mag-kiss? Pwede naman. Sige daw.